Usa ka negosyanteng dunay kasong estafa sikop sa Davao City Police. Tulo ka mga NBI agent nga giingong nag-escort giapil og dakop. Ani ang detalye? Human sa nadawat nga report nga naa sa Davao City ang negosyanteng si Jonathan James Chu kinsa dunay standing warrant sa kasong estafa daling gidakop kini sa mga personay sa Davao City Police Office. Apan, atol sa pagdakop kang Chu, duna kunoy tulo ka mga lalaking nagpailang sakop sa NBI ang daw mipatunga, hinungdang giaresto usab sila. Ang Davao City Police Office Special Operations Group led by Major Nas nagpahigayon og implementation sa warrant of arrest atong suspetsado nga isa ka businessman tungod kay naay niani sa ilang opisina nagpahibalo nga kani siya makita na sa diri sa Davao City. Giila ang tulo nga sila Wilhelm Cubelo, Mario Quisada ug Matias Relacion, mga civilian asset sa NBI Tagum. Nakuha kanila ang mga armas, NBI badge nga walay number ug pick-up truck. Apan naay ni-intervene naay tulo ka tawo nga nagpaila nga gustong punggan ang implementation sa warrant of arrest o namatikdan niya kanila sila mga civilian agent. Human nadakpan ang negosyanteng si Chu, midagsa ang mga biktima niini. Usa niya na si Deverlin Santander, diin minilyong kantidad kuno ang nakuha kaniya ug sa ubang biktima. Nagkuha siyang item nga ipromisean ko niya bayaran niya 1 week, 2 weeks. Nabilin siya cheque, nabilin siya cheque nga pagpasok ko sa bangko na bounce tanan. So karon, gina-text na po siya nga tawagan friendly approach ng patabang ko para lang mag-movie ang payment o makabayad ko sa kong supplier. Then, di mo siya pakita sa kuha. Sa pahayag ni Assistant Regional Director sa NBI 11 nga si Ezekiel Hernandez nga gipadala sa One Mindanao, giangko niini nga ilang sakop ang tulo pero gilimod nila nga nag-escort sila sa wanted nga si Chu. Naa kuno ang ilang civilian asset sa lugar aron mag-imbestiga usab sa kasong estafa niini. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.